The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipanginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan nagahatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, fellow viewers, fellow believers, kaninyong tanan nga nagasunod ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. So welcome na sa kaninyong tanan ning adlaw ug atong ipadayon ang atong pagtuon nining pagtulunan nga giduputan nato sa taon-taon na The Winner. Okay, agig padayon sa atong pagtuon ini akong gipanginaot nga ikaw magtotoo nakaandam na si mong kaugalingon. Og you know what I mean, pag-andam sa kaugalingon, kinahanglan imong isugid tanan nimong mga salang nabuhat ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan aron ka na malimpyuhan ug andam ka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Og kanimo dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, padayon kita. Palihog amblihan ang imong Biblia diya sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 1. Ephesians 5:1. Okay? Andam ka na? Nag-ingon kining maong versikulo sa English. Therefore, be imitators of God as beloved children. Now, ang tinuod, ang metabolized Bible doctrine ra kadtong nagaling ra nga pulong sa Dios mao ang tinubdan sa paghimong tinuod matuod ang Dios sa atong kinabuhi. Only metabolized Bible doctrine is the source of making God real in our life. Og ang post-salvation epistemological rehabilitation mao ang gikinahanglan sa mga magtutuo aron sa pagbalik-balik, to repeat and repeat, to take in sa tuyo sa pagtuman sa prinsipyo. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Ang giuban ni Binisaya nga ang kapaspason sa imong pagkat-on kinahanglan mo labaw pa sa kapaspason sa imong pagkalimot. I don't know, mudawat ka ba niya ng Binisaya, pan mo ka na ang buti pasabot sa maong prinsipyo. So akong balikon, the rate of learning should exceed the rate of forgetting. Aron di na gyud kalimtan ka ng doktrina nga ana nasud na diha sa imong kardiya. Okay? The mentality of your soul. Now, ang Kolosas Kapitulo 3, versikulo 16 usap. Atong balikon kini nagkanayon. Let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Now, kanang richly diha, mao kana ang inunta
treasure. Okay? The treasure kini richly og ang Grigong pulong ni is precious. Ang pasabot adunahan mo ni binisaya. Og ang dwell kay kaning atong gihubad richly dwell man kini. Ang dwell dinhi is inoy kuo. Inoy kuo mo pasabot sa in English to dwell. Okay? To dwell. Okay, diya sa 2 Timoteo 1:14, guard through the Holy Spirit who dwells in us the treasure which has been entrusted to you. Colossians 3:16, let the word of Christ, Bible doctrine kini, richly dwell within you with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Mo kanay lati diha sa NASB. Now, di ba niya katong word of Christ mo kanang Bible doctrine? O ang richly, ako kanang giingon kaganiha, o di pa dugay, precious, meaning valuable, madagayaon, with all wisdom, kini nagpasabot, its connection is a prepositional phrase. Okay? Now, 1 John 2, verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the boastful pride of life, is not from the Father, but is from the world. Verse 17, the world is passing away. Now, ang Grigong pulong, polytheuma, nagpasabot, we are in this world, but we are now citizens of heaven. Di natataga dinhi. Langyaw na lang ta dinhi. Okay. Dias Colosas 3:15, balik ta, ato mananggi hisgutan, taud-taud na pod. Let the peace of Christ rule in your hearts. Irene ang peace, o ang rule, sabi niya, is paharia. Verse 16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Ang dwell is papuya. Ang word is very valuable to us. Okay? O teaching there in all wisdom, teaching is didasko, mo ni Greek word. Ang admonishing is notheteo, who to admonish someone who did something wrong. Okay? Now, Ephesians 1:3, spiritual assets in the heavenly places that we have been blessed as believers. Hebrews 11:1 again, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Colossians 3:16, balik na po ta. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs. Ang to walk is a way of living. Ang to walk, peripateo. The word of God is every believer's treasure, valuable treasure. Because it is the only thing that a believer can bring to heaven, nothing else. Di manina. Wa man gyud tayo madaan dito sa langit. Inigbiya na ito nining kalibutan na. Wa gyud. Ang pulong sa Diyos ra gyud. The Word of God is every believer's treasure. Yun ang bimina. Labihan sa pagkabililhon. Valuable, very valuable. O kinilang lagi maoy atong mada inigbiya na ito ng kalibutan. Maoy mada dito sa langit. So,
Akong malikon katong akong giingon nimo nga mga Grigong pulong nga teaching method, situation depicting a formal setting. So that's didasko sa Grigong pulong. Ang teacher ng magtutudlo is didaskalos. Apan ang subject matter nga gitudlo is didaskalia. Okay? So akong tudlo pipila ka mga Grigong pulong every now and then. So mo na nga we believers gitudluan kita, we are taught and admonished by God's word to move forward in our spiritual growth until we reach the higher ground, which is the spiritual adulthood stage. Maong gid nga atong tumong. See? Ug sa atong pagpadayon sa atong espirituhanong pagbuylo, spiritual momentum, let us be reminded nga sa matag gayon kita magtuon sa pulong sa Dios, it's not important just to learn God's word, dili naman yung danon or memorize verses and chapters of it, but that the word of God dwell in you richly. Na sa Colossians 3:16 nga di palugay atong quote. So the word of God dwell in you richly, converted spiritually through the power of God the Holy Spirit. Kay usa sa duha ka mga power options numdum ka. Okay. Remember the two spiritual skills? Bible doctrine. Number 2, filling of the Holy Spirit. Mao gina, di gina magkabuwag pulong sa Dios o ang imong pagkapuno sa Espiritu Santo. Kaya kung wa kay pagpuno sa Espiritu Santo, di ka kasabot. Di gyud. Wa gyud kay kanang kadulngan sa imong pagtuon. Now, may I ask you this question? Mungutana ko nimo. Kano sa ama ng usa ka butang, anything, mahimong labihan sa pagkabililhon gyud alang kanimo. Kano sa man? Tubag? Sa diha nga kanang maong butang is so necessary, so indispensable to you. Nga di gyud mahimo nga wa kay ingon niya na. So much so that without it, kung wa ka na, you would think you cannot live without it. Mo na. Wa yun na. Murag, di ka mabuhi ba? So, I hope na sabtan mo ka na. Therefore, ang pulong sa Diyos, kinahanglan must be indispensable. Indispensable, dili yun na mawa diha kanimo sa kinabuhi sa matag magtutuo. Should and must be valuable and so necessary. Okay, so much so nga kung wa ka na, wa ka ning pulong sa Dios, kita mga magtutuo, dili kita magkakinabuhi sa itong spiritual ng pagkinabuhi without it. Sabot ka? Think and ponder on that. Una mayo ka na. Kung bililhon na yun nimo ang pulong sa Dios, pasiuna nimo, mao ginag-una ang priority diha sa imong kinabuhi. Kung muwa ka na nimo, makaingon kag lisod na kinabuhi ang spiritual ng kinabuhi. Dili yun. Wa kay mahimo sa imong spiritual ng pagkinabuhi. For all you know, magkinabuhi lang ka sa ordinaryo. Sagad nga kinabuhi sa mga katawhan nga. Wa'y Ginoo, ang pulong sa Ginoo, wala. Wa'y spiritual life. Kasabot ka. Okay, that's Colossians 3:17. May the word of Christ dwell richly in your hearts
in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Now, ayaw na yun ni kalimte. Balik ko na po nato. Ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, usa kini ka espirituhanon nga paagi sa pagkinabuhi. Ug tungod kay mao man kananiya na nga maong matang sa pagkinabuhi, nang inahanglan lagi kini og di pod kasagaran. Nga unsa? Di kasagaran og espirituhanon nga paagi sa pagkinabuhi. O I mean pag-tuman. Di man nimo matuman kanang maong matang sa o matang o paagi sa pagkinabuhi ko. Unsa? Di nimo na tumanon pinaagi sa espirituhanon usap nga paagi. See? So, timanin na that the Christian way of life is a supernatural way of life. Kay supernatural man, dili man kasagaran, nga kinahanglan kinig di pod kasagarang paagi sa pagtuman. You see? Now, there are 3 commands sa matag magtutuo who desires to live. Niining maong matang sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Number 1, awata o pagmaawaton. Hinon lang to. Pagkamaawaton kang Kristo. Unsaon? Di kay magpalansang ka sa cross mismo. Dili. Kinahanglan ang imong pagtuon sa iyang pulong. Una-una ni Kristo ang pulong sa Dios. You see? That's how to imitate Christ. Kini nga itong ginabuhat dalawang daw. Daily. Consistently. Regularly. Persistently. Ikaduha, kanang panag-iya sa hunahuna ni Kristo. Have the mind of Christ. Ug ang ikatulo, in everything we do in word or deed, sa buhat ba o sa pulong, kinahanglan itong buhaton ka na as unto the Lord, in the name of the Lord Jesus. So, ingon nga mga Kristohanon, we are not supposed to make 1 John 1:9 o ang Salmo 32:5 second nature na yun na to. Automatic. You see? Kay bahay naman sa atong kalag ka na. 1 John 1:9. Unsa may isulti yan? Kana ang pagsugid sa imong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Unsa may isulti? Kung isugid ta ang atong mga sala, ang Dios kasaligan o makatarunganon nga mo pasaylo sa itong mga sala o magahinlo sa tanan itong mga kalapasan. Ana, diya po sa Salmo 32:5. So, let us remember nga ang rebound, kinigod, termino niya itong igamit, rebound, ang pasapot pagsugid sa itong mga sala. Let's always remember that rebound is not a license to sin. Akong ibalik na. Dili ni lisensya sa pagpakasala. Dili. Lisensya ni sa pag-alagad sa Dios. Kay kung wa kay paggamit nining 1 John 1:9, dili ka makapadayon sa pag-alagad sa Dios. Ngano man? Na may babag, na may sala diha sa imong kalag. Nga sa diha nga ang usa ka magtutuo magtinir pa og sala diha sa iyang kalag. Nawa man. Mawa ang iyang pakigamitan sa Dios. Mawa ang iyang fellowship. Apananak gihapon siya sa Dios. Di ayaw gyud nagsaypa. Kay duha man lagi ng duha ka butang importante bililhon. Kinahanglan na sil-sil na nimo na. Ang imong pagkaanak na sa Dios, di na matangtang because you were born again. Ang fellowship matangtang every now and then sa diha nga ikaw magkasala. Di siya nakita nimo. Ang imong pagkaanak sa Diyos di na matangtang. Na eternal security. That's covered by that doctrine.
May uban nga di mo tuo nga kanang once saved, always saved. Di sila kadawat niya na. Ay mo yun sila, bisag maro na di ka, Kristohano ka, maro ka, you are sa obnoxious, di na ka, kanang, di na tarong mga Kristohano, luwas kagyapon, yes. Sama sa prodigal son, natangtang ba ang pagkaanak. Bisa rin layas na siya, kagiw. Di na rin matangtang imong pagkaanak sa Diyos. Once saved, always saved. Barugi na. Apa nang imong fellowship, imong pakigambitay mo ay matangtang. Yan diha nga ikaw makabuhat og sala. Sala ba sa una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat na. Babaga na. Mao na ni nagbabang sa imong fellowship with God. Tangtang imong fellowship. Ang panay imong pagkaanak sa Diyos na agihapon. Sabot ka? So, in everything we do in word or deed, do it as unto the Lord. So, ingon nga mga Kristohanon, hinaw, ang 1 John 9 ug Psalm 32:5 nahimo ng unsa, automatic, second nature na diha kanimo. So, ang rebound, pagsugid sa mga sala, dili ni lisensya sa pagpakasala. Lisensya ni sa pag-alagad sa Diyos. 2 Corinthians 5:10, for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. Ato ni ipadayon ugma, ug ayaw sipyat sa pagsunod ni ining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios niya pag kita tutok ni ining atong pagtulunan nga giuluhan the winner. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat ni ining higayuna nga imong gigahin alang sa among pagpakigamitay kanimong sa imong mga pulong. Amo kining giangkon nga matamis kay gayon. Labing mayroong danon kining buluhaton. Ingon nga imong mga anak agi o pagtuman sa imong kabubuton. Diya sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon ang among kalag bahin sa kaybalo o grasya ni Ginoong Jesucristo. Salamat ni among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.